padong namimusaka. Jugang represent featuring Street Pharma. Paningkamot ang tubag sa kalisod, kapugi o kahago para ang ato ang pangandoy maabot. Napay adlang musunod, dili ta mag-ungot, dapat itay maglihok. Paningkamot ang tubag. Ako nang isay-say, kini binamay-may. Rimaw, fucking story, daghang nagsubaybay. Tuig kay nilabay, sila nakabantay. Aktis na ulo pa na sa unang ginagmay. Wild kid, pagkabata, ahigis pangasaba. Sa kabadlungon kay mahigo, permis kulata. Yo, para sa Kalunasan, Street Pharma, Underground Sounds. Natakaroon dire Apollo Sports 4. Ikatulong battle para karong gabi una. Adrical versus Tragic. Yung ato magpakano. Siyempre, nagkasalamat sa natang na Adrical. Nagay ng oras para nakalihukan. Siyempre, sa mga maguwang sa eksena na sa Duwa, Rapolo. Siyempre, shoutout Street Pharma, Kibuli Vape Shop, WT Jewelry, Binukoy, DJ ECQ. Siyempre, Soyja, Larry Vic. O siyempre, Jimboy. O tinatunugayon by Sprout Production represent. Everybody makes a fucking noise for Tragic. The venom of a demon is very, very deadly. So don't hold back and always be ready. Take a look at your back, cause one of your friends is an enemy. If you hate me. Yo, shout out din ni Kuan day sa tanan ni Ari. Shout out ni Sean. Yeah, ora. Kanibay gikan paglente, everybody makes a fucking noise for Adrical. Shoutout sa tanang nadere, UndergroundSound4 nya. Shoutout ni Mike Ross, Duwartag Chespo nya. Shoutout to my family, tanan friends. So sa tanang tao dere. Yeah. Let's go. So wala na sila nagkuintos na sila ba? Dog sa kuintos si Adrical, gipili niyang mauna si Tragic, okay na sa ni Tragic. Na tournament battle, ikatulong battle para karong gabi una, paminaw na to! Round 1, Tragic. Yo. Dungog ra, dungog. Sorry daan guys. Iyang garbo karon matandog kay di nakalargo patakarag antog mao ba ning bag-o dali ra malabyog bisag ako mablangko dili ni katandog kay nakasukat na ning animal panuway na napatakaw og lugar raw pahuway andugon ako magbukal kung gaubay akong plema ni ukal masampulan ning buang nga ganahan nakaayo madakdakan mahansakan sa atubangan niya kaning kagwang kay makuyapan mao pangayog tabang kani patakag labang kay maligsan di makit-an kay lawas nagkatag-katag na sa dan ani tagaliti karon kay mapiki mas short di sa pamliti kay klaro naman kayo nga tagaan ra ni og 20 nya ako diri kay 5H maka excited ni nga type it kay pang hybrid nga pang wild G nya kani yung sa ni J Flag version T medyo maasim ning walay bahin ayaw kalain may pagmubalhin di ni panglabing ato sa kaking palit og saging mao na ibaging wala kay nindot abilidad puro pasikat iposikat angay ning gagi ibadiwag nawang og body uppercut pero dili na ko dayonon kay kasab-an ko si mong mom and dad ingno niya tag very bad kay watay dignidad ma-black eye niya ka igpo sa biski mura nag-edited malaan niya kag pagkumangko ni dalamdabad oh my god kay lahi ning Leyte si GL man nilang haligi sunod-sunod po ning mga kagwang pero mura man og naapiki nya karon kay naa sa city para lang makigsumpaki di ba gipasugo ka pal hoy mungaw Adrical ay paulaw buang ka way na ihas uhaw ka buang ka time Mas buang ka. Balik sa DJ ECQ. Yeah, check. Alright, let's go. Yeah. Unang tuyok diring tragic na ko'y paduwa nga dalang kablit.
Russian roulette akong gamit ug de ka swerte hang makabatik. Probability ani kay 1/6, gamay rang percent na ma one hit. Ang bala pa jud ang imuhang nakuha sa kadaghanan nimong chances. Ang kondisyon kay fatal, sulita lang imong last moment. Imong kinabuhi di special, makalimot karong naakas present. Kada segundo kay vital, mauni final, dili ni normal incident. Dead on arrival, sa biyahe pa lang na ni tragic accident. Pagkaangas ba, minirabaan na nga na makaguunan. Ang mangisuka, ayaw gara bra, di ka angin sang anhoy alitin. Makonekta ra ba sa dawa, ganina sa usa ka bala, wala ka sote. Pagkataas kung basta walay kaya kami bangka ako rada ay hindog na sa imong pagkadisgrasya. Huna-huna, dira ni mao ahong masingka. Bagarabang amo ingon kog sabay ahong tahi kay di hinay baka. Pero awang garbo kay natandog hambog basig ingnon ra nga paspas. Nakoy partida na ihatag ako na lang may bahala na mo adjust. Sige hinayo nato sa with beat battle ninyong crazy rap. Ga-expect kog clash nga speed rap. Imuhang atake kay slow rap. Napay pinawan to nga estilo niya ang mga linya walay sumbag. Wa ka makabantay sa kumbong makasunggo anan di kumbat. Round 1 pa lang inyong tragic ahong napaksi. Ang tragic meaning masulog o natural daghang kadaog na bati. Pero champion man daw sa rinandiga. Well, daghan pa kung ang masulti. Sa round 2 na sad abang performance niya sa Mighty. Sorry kayo guys, sorry kayo. Kapon, ganihara ko nagsuwat dyan, magabot. Paglimod ko, nari ko'y duwa ba? Yeah. Props, Adrical. Ah. Yeah. Yeah. Tinuwag na pod kog balik para ipasikat kung unsa akong gi-study. Wala jud ni ate, dini puro sumbag na apod ko no ni patid. Nga mura og karate, maing klase. Patching sa kalaban nga way market. Ni tapsing iyang bala pero Diyos ko makabad trip. Kay sayong di ay ang target. Wala ka balat si maong diskasi imong subject. Diskasi. Hina ning gigamit na kong weapon. Walay pistol sa bulsa gialsa na ko rifle. Ang speed ni mo di kapatay usara kakapaiton. Paako na kong imong donggan murag Michael Jackson. Awa o, abi niya si Tyson. Giluyo ito'y na kay akong linya di recycle. Ligo ng depensa tower na ko kay pang iPhone. Ayaw kagi sa amo kay nay typhoon. Kumulabay ka diri pagdala na lag Bible. Idol kung ganahan ra ka daigon. Undang nalagrap kaning wala akong barayton. High score mang kuno iyang gi-idol. Paminaw na akong tarong kay ako imong advisor. Ang sample akong ihata kaning high school. Practice of maayo para pag-ihata ko na title. Sige sa man di ay imong gilodi. Naunsa naman kayo pag-stilo nga gi-copy. Ang punchline ni mo di ka duot tawa di man solid. Kung ganahan kag subag na kusog lang ang lihok ni Manny. Ayaw pag pinabayi. Natika ni palit og panty sa Shopee. Peke di ay ni nga laki. Di ka badlongon suota lang na inig January. Kalaban ako karon kay ako ning magka-litsi tanawan ni siya makaingon og piste. Ay dili ni mo ni makaya pahawa na lang diha. Ay mura og imuta ning kalaban ako ha. Dili ni mo ni kaya nga pinaing ko na ni mao YouTube ra ka dira yawa piste. Unsa man to? Ano ba yan? Yeah! Woo! Shout out to Fraction man for making this sick beat. Yeah! Yeah! Fraction. Sa mga wala kahibaw, kini inyong ang champion ni Sari Nandiga. January to nga entry ang experience grabiha. Mission mo ato pakiligin ang isang Diyos sa mga tao noon giuna. Ang purpose walas ea, diha pala mandaan. Minus boys na nang tawanan niya, may kaan na bidiga. Wa may sulos kriteria, nga nung daog maningga ko ang paghatag sa bugma. Na animo corona, ang iami distansya. Aware man siyang sakit, giagi na lang sa paghawa. Paspas imong ginhawa, dughan mo kumuta. Sa kakusog spitik ang pag-iko arang sa kita. Fast forward ang istorya. Niaging buwan natatag ng grand finals rival. Sa kontra ni Milaylay kay nasablay ni sa abay. Wala na makasabay.
fine na sa lakaw na way gabay. Layong na ang taglugar ay sa destinasyon patay. Aray, nakatamax big stage para tamak-tamakan. Sa'yo lang ang ni-in-case sa hilaw pang kanahan. Makabutang tropeyo pero saong walang tahaning sama. Maubay ganahan sa mga tahang kapadagan na matahang. Aning larang sabay tamang ay nila papanawag na lamang tam. Paskig dugang pakinsay lain na harang ibang parong tamugdungan. Lahat na to sinasadyang mangyari. Ngayon sino mas asti mas Pinoy kayong magpili. Kinailangan bilangin mga puntos ko sakali. May ibang hindi sang-ayon sa resulta ng mga tali. Maayong Tagalog, hari ng diga ni sunod. Season 5. Yeah. Last guy, last. Yeah. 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 Ako kay nahiubos, kay sukat-sukat akong panganaan na pod kunos ubos kay tungod man gud nimo boss. Gamay ra man ka views nanong ni patol ko aning walay pulos. Uy ugobs, kay diri mahimo majud ka foods. Diretso ko nig take out usahon ra nig putos. Ya ing na imo baba nagalas ra siya ugtos. Asa man di ay si Dora nanong nasa ag diri si Bots. Butbuton ra ba kaayo ka? Kay buhato ng tanan para lang maila. Ay panungi imong idol nga puro ba nga. Ay kana sila wala pa nakatungtong dito sa Maynila. Kabalukos mga imong ipang storya. Ibalik ang isyu sa sprout og BSK sa una. Pagkabayuta, ngita og simpatya. May pakanang ikaw na lang ang mga wayon kay dili ka taga-diria. Guys kanina lang atong awayon. Kay kaning taga-Leyte ni Dayo ato ning pahawaon. Pangita mo king ani sa inyo. Ayaw patagag sulong ignoranteng probinsyano. Dalira ni ilaron first time pa ni kita og bas diri pa jud Cebu. Kanindot papakungon sa saw pa jud galingkod pagkaon sa pungko-pungko. Ang mga ginabot dili na usapon kay diretso ra ni atunlon. Hello guys, ako si Adrical. Gikan pa jud taon ko sa Leyte. Sa amo ang baryo, migo na ko mga kapre. Di among dessert inig Pasko kay Candy. Pahawa na lang diri kay dili ka diri bilong. Mura man kag pakumangko ni bulong. Kaning kalaban ako diri patuyokon nga mura og gulong. O diba, kani siya kay akong pahawaon. Kay mura og pati kaayo tan-awon. Wala jud ka sa kong kaliber. Kalaban ako kay ubos pa iyang level. May ba ikaw magrebelde? Kalaban ako diri bagay kaayo mo kaunog tai. Wala kay tsansa na ako pre. Dili ka kabalo mo ing ani maong tudloan ti ka chatan ako BM. Time. Ayay ka. Chill sa daron guys. Let's take it slow. Yeah. Yeah. Yo, check. Unsay feeling taas na kag naabtan pero wa kaabot sa angay padulngan. Di ba tong dakbayan ikay ni kusgan pero pag amihanan ikaw nooy natumban. Tungod ka humble ni Istanbul. Mayra ba ka mulit but not by example. Sample imong mga lakaw dili para ba na stable. Ayaw sa kahuyang kay naho ka ma-disable. Napildi ni mo siya ito amigo. Giro pinas astig sumismo dito wa kay naamgo. Ang tangina kay klaro maski pa og ingato. Siya kampyon na ang tato. Ikaw ra ang tao-tao. Real shit puro kagara-gara. Mao kang gigaba-gaba. Istorya pagtaka-taka usapan na. Nang di maporma kabaga-baga. Nipis na pagpaka-baka. Mabaw na panghuna-huna. To kadaghan kang nahatag komunidad. Sa kahinay sa abilidad. Nawa nag-integridad. Lahian ni sa mayti kay wakad diri manguyab. May pasisay dumihayag. Ikaw ra ang pilubad. Dili na ang ilalisan ko kisa diri ang mga maayo. Daghan ako na pakitas ng agi. Sarog wala kay nakuha ato. Pag-upagumura dili mabante. Pwede na kumuhanis pagada. Sa kataas na sa akong proseso. Ang mapili ko ni mamalabo niya. Kaya ninimo at abang mingguing ana jubo ka kuyaw boy. Simpleng stilo nga puro bago. Ayaw di hatapulaw. Buak ni bildo sa imong ulo. Hilong ay nakasamado. Gagatag nagdugo. Patay naghubot ang akoros na kahoy. Kailangan akong magpahuway. Saksing apulo mga tao sa ahong pagtunga. Katragic ni nga mansang di madagpuga-puga. Ni Sud ni tagalabo-labo pero ni gawas ng apula-pula.
kailangan akong mupahuway. Saksing Apollo, mga tao sa ahong pagtunga. Katajik ni nga man sang di madagpuga-puga. Ni Sony taga-lapo-lapo pero ni gawas na nga pula-pula. I love you. I love you, Tosa. I love you to Adrical. Yo, Tragic versus Adrical. Pagpaka na bali ko. Yo, og kung ganahan mo itong battle ba, supportahin mo nyo gumikan sa pag-subscribe sa mga YouTube. Dira kayo na nakabugad, pero dako kayo nagtabang para na mo. Judges decision 3-0 para kang Adrical. Shoutouts Tragic bay. Shout out day ni Kuan day. Goods mind. Siyempre akong migo pod. Taga mo si Sige. Mahal. Inting. Og siya pod akong migo mahay kayo. Oy! Ay, shout out di. Tragic love na lang bay. Friend. Be. Salamat sa UndergroundSound4. Nya thankful kayo kung anak ko diri nga line up. Nya isa pa. Salamat sa kuan kanang experience sa tanan-tanan. Nya murag pahuway sa ko battle rap na. So, ay salamat solid kayo. Guys, sa first round no kay klaro na kay nawa diri pero di gyapon ako pwede maingon nga pabol diri kay mas nindutan ko sa paglapat ni kuan niya mas na siya ligo so pwede na ko siya equal pero sa second round o third round kay naklaro na nga ang dili kayo na naka-prepare si kuan so 2-3 Joseph, ibutar na ko si Adrical. Masakto yung Adrical. Yo, ni 3-0 Adrical Garro preparado man.